The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuuran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, no? Maayong adlaw sa Ginoo. Sa gihapon, niya sab ang tulumanon. Lamdag, no, lili day lamdag. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, na kuan man atong usag katulumanon nato. Okay. Okay, no? Sa man nga pizza ro, no? Pizza 15, no? Sa bulan sa Mayo, tuig 2016. Pila na lang pod ka adlaw. Oh, tunga na lang, no? Sa bulan na pod. Mahuman na pod ning Mayo, no? O hapit na pod ta mobalhin sa bag-ong building, no? Sa Arimen Dipolog, no? Iampo ninyo nga mahumana, no? Para magkapalhin na ta dito sa bag-ong dapit o mukusog pag yun ni samot ning atong signal, no? Sa Arimen Dipolog. Okay. Usbon ko maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan, dili lang nako tagsa-tagsaon mo. I-general na lang nato para makadiretso dayon ta sa atong mga hilisgutanan karon. Apasumpay ni sa atong gihisgutan sa miaging Domingo. Sa miaging Domingo, kung wa ko kalimot, atong gipahimugatan o gidiscuss pag-ayo kana bang pagkamalukpanon sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Ang iyang pagkalukop
O kanabang throughout all. Mao manggani nga naila, no? Naila ang tinuhuan ni Kristo sa atong panahon karon nga lukop sa tibuok kalibutan. Sa Grego ana kanang nasa buhat 9:31 nga throughout all. O sa Grego katholes. Throughout all. Nga atong gihubad og Catholic. Ang unang migamit anang pulunga sumala sa atong pagduki-duki sa kasaysayan. Usa sa nahimong disipulo ni San Juan, ang unang migamit anang pulong Katoliko. Niadtong 110 AD, no? Niadtong 110 AD siya unang migamit anang pulong Catholic. Paghulagway sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Unya, base sa uban pong mga komentarista, moingon nga kadtong gihimo ni Obispo Ignacio sa iyang pagtawag o paghulagway sa iglesyang gitukod ni Kristo nga Catholic, katukonong gihimo ni Obispo Ignacio, katumanan lang kuno to, no? Katumanan lang kuno to sa gipamulong ni Kristo diha sa Marcos 11:17. Kay si Kristo namulong mangyud og unsay itawag sa iyang katilingban o sa balay. O na sa Marcos 11:17 di ba nasulat naman na nga ang akong balay pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Mao gyud nay mga pulong ni Kristo. Siya mo'y galitok kay kung moadto ta ni San Pablo, lain-lain man ang iyang description sa simbahan. Of course, kay daghan man gud pod og kinaiya ang simbahan. O daghan yun siyang description sama anang iglesia sa mga balaan, no? Mao nay pamulong ni Pablo sa 1 Corinto 14:33. Dayon sa 1 Corinto 1:2 pod gitawag niya iglesia sa Dios. Dayon unsa pa? Sa Roma 16:16 iglesia ni Kristo. Dayon sumala pod sa suwat diha nga giasoy ni San Pedro o no Pedro 2:9 gihulagbay po niya mga pinili. Piniling katawhan o nasod o piniling nasod, no. Dayon moadto po ta sa Juan 3:5 gihulagway pod nga ang katawhan ni Kristo mga natao pag-usab o born of the above o born again. Lain-lain ang description sa ubang mga tinun-an o sa mga tinun-an ni Kristo. Of course, usara na ka pundok, usara na ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Lain-lain lang description kay daghan man po siyang kinaiya. Unya, mao na siya yung mga timailhan. Timailhan. Ngano gud na kay naaman sa Jeremias 31:21 nga ang dalan kuno butangag ilhanan. O nang mga apostoles nagbutag mga ilhanan, lain-lain, iglesyas mga balaan, iglesyas sa Dios, iglesyas Corinto, iglesyas Tesalonica, iglesia ni Kristo, mga natao pag-usab, mga lain-lain ang description. Gani ang official yung declaration at tangin ninyo ron ato ni may sugutan karon. Kay sa Biblia wala may pagbutang yun og official declaration sa description. Kay si Kristo wala man maggama og official nga ngalan sa iyang pundok. Wa man siya moingon nga ang ngalan nako o moingon kag iglesia ni Kristo or iglesia sa Dios ba, wala siya mag-ingon nga mao gyud nay official nga ngalan. Kay sa Biblia wala gyud tay mabasa nga si Kristo nagbutang og official name sa iyang simbahan. Mao na nga lain-lain ang description ani base sa mga iyang tinun-an, no? Si gitawag og mga pinili nga katawhan o piniling nasod diha sa 1 Pedro 2:9. Mga natao pag-usab ang description diha sa Juan 3:5, no? Kun mga born again. Dayon gitawag pod og iglesia sa Dios. Pag-abot sa Corinto gitawag pod og iglesia sa Corinto. Iglesyas mga hintil kay naa may mga hintil pod nakabig. O lain-lain ang description nga naman kay niadto
sa pagsugod sa simbahan ni Kristo o panahon gyud mismo ni Kristo ug ang mga apostol, wala gi official proper name o official descriptive name ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Awahin na ni nabutangi og official descriptive name. Ang mga obispo na ang sumusunod sa mga apostoles. Ulatan ninyo ato nang mahisgutan karon. Kanus ani nabutangi og official descriptive name. Unya ang usa sa gibutang sa descriptive name kana gyung Catholic. Catholic ngano man kay mao man na ang gusto gyud ni Kristo itawag sa iyang iglesia o balay. Timani ha, Marcos 11:17. Pagatawgon kini og balay sa pag-ampo og alang sa tanang kanasuran. Asa ganito mabasa nga kanang balay usa sa gitumbog ana katawhan o simbahan na sa 1 Timoteo 3:15 nga ang balay sa Dios mao ang iglesia sa buhi nga Dios, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao na nga kanang balay o balay sa pag-ampo o sabton po na nga katawhan o simbahan, matud pa tawgon og alang sa tanang kanasuran o gihubad na sa in English og universal, gihubad pag yun na sa pinulungan nga adunay kombinasyon sa Grego, mo ng Catholis, buhat 9:31, nga sa pamulong ni San Ignacio, disipulo ni San Juan, o Bispo Ignacio, matod pa niya Catholic. So, igo lang natuman panahon ni Obispo Ignacio ang pag-ingon nga kini Catholic o throughout all o sa Grego Catholis. Mao na. Katumanan lang ito kay ug unsa gani mga tagna diri o mga nasulat sa Biblia nga adunay katumanan, matuman yun na. Kay kung dili gani matuman, but pasabot dili katuhuan ng Biblia. So kay natuman man panahon ni Obispo Ignacio nga nganlan ni og alang sa tanang kanasuran o sa hubad nato universal o sa hubad pagyod sa adunay kombinasyon sa Grego Catholis o Catholic, so mao na nga Catholic gyud ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Unya, dili lang kay ang kitang mga Katoliko ang mutestigo ana, no? Dili lang kitang mga Katoliko ang mutestigo ana nga ang gitukod ni Kristo kay gitawag man ni Obispo Ignacio og Catholic, no? Mao na nga naila na ni sa atong panahon ron nga Catholic, no? Parehas god niadto ni Jacob. Sa daang kasabutan, si Jacob, ang iyang description niya, Jacob, kay mo magito iyangan. Pero sa dihang gitawag na po siya og Israel, Israel na po siya na ila. Pero usara katao si Jacob og Israel, di ba? Pero lain-lain lang yung description. Unang description niya, Jacob. Sunod nga description niya, Israel. Pero usara katao si Jacob og Israel. Dayon, kung mudagan po ta sa bagong kasabutan, si Simon, nga gitawag ni Kristo og Pedro, sa Aramaic si Pas, nga nagpasabot og bato. Ang unang description ni Pedro, dili Pedro, Simon. Nadugang lang na niya ng description nga Pedro, kay gihinganlan man siya si Pas, Aramaico ni Kristo. Nga gihubad nato po sa in English og Peter, Pedro na sa atong binisaya. Sa dihang si Simon gitawag og Pedro, Pedro na po siya na describe. Mingon ana. So ang iglesia po nagitukod ni Kristo, kung mangutana ta ni Pablo, lain-lain iyang description. Iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa mga santos o walaan, unsa pa. Daghan kay siya description. Pero naamay gipamulong ni Kristo nga nganlan ni og alang sa tanang kanasuran, kinahanglan matuman po ni. Natuman ni adtong 110 AD, pinaagi ni Obispo Ignacio. Nga tawgon ni alang sa tanang kanasuran o universal o Catholic. Mao na, unya dili lang kanang atong pamatuod ang mupamatuod ana. Na ay mga tulo ka referensya nga standard, dili ni siya sectarian reference, nga mupamatuod anang kamatuorana, nga
nahimong Catholic ang Iglesia ni Kristo nga tinuod? Mahimo ba na beritas nga lain-lain ang description sa iglesyang gitukod ni Kristo? Mahimo. Si Pablo mismo iyan ang gibuhat, lain-lain ang description. Iglesias Corinto, Iglesias mga santos, Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo, no, mga piniling katawhan o piniling nasod o mga natawo pag-usab. Kana nga mga description, usara na kapundok, parehas ba nako? Ang akong description, tulo ka buok. Pero usara ko katao. Unsa man akong description? Una, Silbert. Okay, mo man na gihingalan sa kong ginikanan. Then, gi-describe po ko as my nickname, Bobby. Dili ko duha ka tao ha? Dili duha ka tao si Silbert o si Bobby o Sara. Then, pagkadako nako, gihulagway o gi-describe po ko nga Veritas, kay mahilig kong kamatuuran. Kay kanaagong Veritas, Latin word na siya sa kamatuuran. Mo na, tulo akong description. Silbert, Bobby o Veritas, pero dili ko tulo ka tao. Di ba? Ang iglesia po nang gitukod ni Kristo, lain-lain og description. Iglesia ni Kristo, kay si Kristo may nagtukod. Iglesia sa Dios, kay Dios man si Kristo, o niya iya po sa Dios ang iglesia. Dayon, iglesia sa mga santos, kay ang mga sakop gitawag sa pagkasantos o pagkabalaan. Then, mga pinili, kay siyempre ang katawhan o ang iglesia, mga pinili yun na. Di ba? Pero usara na, no? Kay naa sa Juan 10:16, usa ka panon o usa ka turil ubos sa usa ka magbalantay. Muna nga, kani galing mga pundok ro na daghan na ni, questionable man ni. Kay usara man gyud unta ni. Pero daghan pong mutuo anang uban tungod kay gigamit man gunangalan di as Biblia. No? O ila lang gigamit para makakabig po sila, kay ug dili gun nila gamiton ang Biblia, dili man sila magkakabig. Ang tinuod lang mga igsuon, sakit-sakit ka ini pero kamatuuran ni. Kining Bibliang Katoliko, daghang mga pundok nga ang nagtukod, Katoliko kanhi. Unya nagtukod sila kaugalingon nilang pundok, then ang gigamit nila nga puhunan para madato sila, Bibliang Katoliko. Timan ina, kining Biblia nga gigamit nato ron, Katoliko ni. Kay kana galing Biblia sa mga Protestante, gikan man sa Katoliko. Nahinumdum mo atong pamulong ni Martin Luther, ang amahan sa Protestantismo. Matud pa niya, kini kunong Biblia o pulong sa Dios na dawat ni gikan kunos mga papista. Kinsa man ang papista? Di ba Katoliko? Dayon naagali tulumanon diri sa RMN pod nga dili Katoliko, nga iyag yung iklaro nga sumala sa Bibliang Katoliko o tanawa. Kining Biblia, kung ayuhon yun na tugtuon ang kasaysayan, Katoliko gyud tag-iyaan ni. Kay naa magisgot gali tagbutang na anay ownership. Mayong kag kalibutan, tag-iyaan ni Dios. Di mayong kag Spratly Island, mao ba na? Uy, problema lang ng Spratly kay gailog ning tung nasod og China. Pero kanang Biblia, kung ayuhon yun na ito nagtanaw sa history, wag laing maghangko na Katoliko yun. Kay dili punta dili ang mga Hudeo, Jewish, di sila kaangkon kay ang ilang gidawat katuramang katong Old Testament. Wa man nila dawata ng New Testament nga 27 books, kay di man sila madawat sa Christianity. So mayong kag Biblia, daan og old, wa may laing yung pundok ang makaangkon ana historically nga mo giga dala-dala ana Katoliko. Ang ubang relihiyon igor na sila nakadawat, ilang gihubad-hubad. Walang nila giapil tong 7 books, kay matud pa nila wa kuno tuy apil kanang gitawag nila og apokripa. Natay si pare topic pud ana. Kining Biblia iyas Katoliko. Unya gigamit sa mga tao nga kasagaran nila gikan ra pus Katoliko. Unya mao ra bay nakapadato nila. Sample. Sakit ni. Kanang grupo ni Pastor Kibuloy Davao, nga amigo ra ba sa atong President-elect, no? Unsa may nagkapadato anang iyang tinuhuan nga naa nagali TV station, usa ganis nagkatabang pud sa kampanya ni Kuan sa atong mayor di sa Davao. Unsa may nagkapadato ni Kibuloy, di ba Bibliang Katoliko?
Kung wala pa ng Biblia sa Katoliko, unsa may magamit ni kibuloy sa pagsangyaw. At putas Iglesia ni Kristo. Unsa may nakapadato sa Iglesia ni Kristo. Biblia ang Katoliko gihapon. Kay ang Iglesia ni Kristo, wa man gayon na sila, bisag hubad na lang, nga kaugalingon nila. Kung wala pa ng Biblia sa Katoliko, asa gud mga dato ng mga punduka? Pero kung but na hunaon, kung mamalandong lang sila, maulaw po dun ta sila. No? Kita, ang Katoliko, may tag-iyas Biblia, o niya ilang gigamit sa pagkulata, pagdaot sa tinuhuang Katoliko. May lang unta to kung nang ilang giatake ka ng mga personalan sa pare, ka ng mga daotang buhat sa Katoliko, ka ng korupsyon sa mga politikong Katoliko, okay ra unta na. Pero pag tulun-an na gali mo atakihon, lahi na na. Lahi na na. Lahi na na. Pag ingon sa Katoliko nga, si Kristo Dios, ayaw supaka na. Ay daota na, kay klaro kay nas Biblia mismo. Pag ingon sa mga pare nga, bawal lang korupsyon, ayaw supaka na. Pag ingon sa Katoliko nga, bawal lang pagpamalit og boto, ayaw supaka na. Pag ingon sa Katoliko nga ang Dios, anaas tulo ka persona, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, Mateo 28:19, ayaw supaka na. Pwede atakihon kanang mga personalan nga dili maayo. Pares anang mga doon na may mga Santo Papa nga nahimong badlungon pod. Kanagong titulo nga Santo Papa, mayon kag Santo Papa, balaan nga Papa, title na. Kay kanang katungdanan na, iya na sa Dios mo na nga Santo Papa gina nga katungdanan. Pero kung kinsay maghupot ana, ang pagkatao sa naghupot anang katungdanan na, mahimong mabalaan, mahimong pong dili. Mao manggali nga dunay mga Santo Papa nga wala gideklara nga santos ang ilang kinabuhi, ilang personal, kay wala man nila ibagay ang ilang katungdanan sa ilang pagkatao. Kay ingunani magudon na. Kung ang imo galing titulo, Santo Papa, dapat ang imong pagkatao pod santo. Para nga inig kamatay nimo, i-recognize ka nga santo gyud ka o saint. Nga meaning santo imong katungdanan, santo pod imong pagkatao. Pero mahimo nga ang imong katungdanan ray santo Papa, pero ang imong kinabuhi dili santo. Mao nang dili ka ideklarar nga santos imong kinabuhi. Mao nga diha sa listahan sa mga Santo Papa, maklaro nato ng mga declared saint kanang gibutangag ST. Pero katong wala butangig ST o saint but pasabot, dili pa to di ta kasigurado kung nasantos ba tong kinabuhi ato. Pero ang ilang katungdanan santo gyud kay unsa man day ng Santo Papa, no? O Pope, tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kanang katungdanan na nga gisango ni Kristo una ni Pedro. Laing terminology ana, Prime Minister. Lain pag yung terminology ana, Executive Minister. Dayon ang ato lang gigamit nga title kanang Pope para mubo ba. Pope means Father gihapon, pero Father nga tinugyanan sa yawi sa gingharian sa langit. Okay, mauna, no? So, kanang mga tinuhuan ron nga nibulag sa Katoliko nga dato, mamalandong unta sila. Kung wala pa ng Biblia sa Katoliko nga ilang gihimong puhunan, maingon anak ka sila kadato. Mamalandong ta anak. Ako maulaw ko. Maulaw ko. Kung magtukod kong kaugalingon akong pundok din atakihon ako ang Katoliko. Maunang dili ko kahimo. Bahala nagmamatay tang pobre. Basta di ko kaluib sa Ginoo sa iyang gitukod nga simbahan. Okay, adto ta sa pamatuod, no? Kanang pag-ingon nga Katoliko ang gitukod ni Kristo, dili lang kay kitang mga Katoliko ang mutestigo ana, no? Bisan ang mga standard reference, no? Kini standard reference gani kung maghisgot tag standard reference but pasabot dili na siya sektaryan. Dili na siya sektaryan. Kung moingon gali kag sektaryan nga basahon paras anang pasugo. Then sa Katoliko pod katekism, mao na sektaryan. Kung moadto po ka sa Adventist kanang sa mga libro ni Ellen White na ay controversy unsa pa to?
nalimot ko kay mga ngalan basta kay mao na mga sektaryan nga libro naa nang Saksi ni Uba, na po na sila libro. Mo na sektaryan. Ang Adventist, ang libro ni Ellen White, mo na sektaryan nga libro. Ang Katekism sa Katoliko, sektaryan na. Kana unsa pa, Pasugo Magazine sa Iglesia ni Cristo, o sektaryan na nga reference. Pero kung ingon galitag standard reference, non-sektaryan na. O, unsa kaayo nga mga standard reference nga mo pa matuod nga kanang Katoliko gitukod gyud na ni Kristo. Okay. Unahon na to ang kining Grolier Encyclopedia. Grolier Encyclopedia Volume 5, no? Grolier Encyclopedia Volume 5, page 106. Mo niya nga itong mabasa. Catholic Church, Greek, Catholicos, meaning universal, general. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Grolier Encyclopedia, standard reference na. Unsa ko na giingon sa Grolier? Catholic Church. Pero timan ibiyaha nga, niadto gyud pagsugod sa simbahan nga gitukod ni Kristo diha sa Biblia, ang description ani dili pa gyud ni Catholic Church. Kay ang description ani nga gihulagway ni Pablo, mao man tong Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga santos, daghan siyang description. Karon gibutang diri sa Grolier, gibutang sa Grolier Catholic kay pagsuwat aning Grolier, dugay naman pod na invento ni Ignacio ng Pulong Catholic sa pagtawag sa iglesia. Okay? Na nagamit ni Obispo Ignacio ng Pulong Catholic ni adtong 110 AD. Unya kining Grolier awahin naman eh. So mauna nga ang Iglesia ni Kristo na ila naman nga Catholic sa panahon aning pagsulat sa Grolier mao nang Catholic na may gibutang. Kay ina naman na paras good ni Simon. Ang unang description niya mao na Simon. Pero sa dihang gitawag na siya ni Kristo og Sipas sa Aramaico, Peter sa in-English, then Pedro sa atong Pilipino. Mao na nga Pedro na pod ang atong pag-ila ni Simon. Kini pong iglesia ang gitukod ni Kristo panahon sa nagsulat aning Grolier, kining standard reference, na ilan naman siyang Katolik, mao nang Katolik na po iyang gibutang. Ato nang klaro na kay nahinumdum ko ng debate des plaza. Mo naman ang uban, asa mabasa ng Katolik da sa Biblia. Kaya ang klasyas pangutana, kung dili mo kabantay ana, mura mutuo mo bag dili matubag. Nga naman. Kaya kung doon na gali mangutana o gingunana, wala niya tanawa ang history. Nga nung ipangutana pa man niya nga, kanang Pulong Katolik, na inbento na o unang nakita na sa sinulat ni Obispo Ignacio ni atong 110 AD. Unya, kanagong mga nasulat sa Biblia, kung maingon ta, before Christ Old Testament, then kanang New Testament, na nasa mga 45 AD, 56, 57. So, siyempre, dili pa na masulat ng description nga Katolik. Nga naman, kay before atong 110 AD, ang description sa iglesia, mao pa man tong Iglesia ni Kristo, mga Kristiyano, Iglesia sa Diyos, o mga natao pag-usab, o mga pinili. Pagka 110 AD naman siya na describe nga Catholic, para matuman po itong giingon ni Kristo nga tawgon og alang sa tanang kanasuran, kay kanang Catholic, but pasabot ana alang sa tanang kanasuran man. Mao na'y hinungdan. Nga nung diri sa Grolier, Catholic ang gibutang, dili Iglesia ni Kristo, kay sa panahon sa pagsulat aning Grolier, na ilan naman siyang Catholic. Nakuha ninyo? Kay usar naman ang Iglesia ni Kristong tinuod og Catholic. So mo na itubag, kung maingon sila nga, di man mabasa ng giingon sa Grolier nga Catholic Church gitukod ni Kristo, natural. Kay ang pagsulat sa Grolier, awahin na. Sa dihang nagam-ana ni Obispo Ignacio og pulong o description nga Catholic. So siyempre kay na-describe naman ni Obispo Ignacio ang Catholic, then pila katuigan ng labay, na ilan naman siyang Catholic, mao na nga pagsulat
sa nagsulat aning Grolier, Catholic na iyang gibutang. Kay ug unsa gali awahing description nga mao na nay nabatasan nga itawag, mao naman ang description na ang mailado. Parehas ni Simon, sa dihang gitawag siya ni Kristo og Pedro, Pedro na po siya na ila. Si Saul pod. Sa dihang gitawag siya og Pablo, Pablo na po siya na ila. Ingon ana, pero usar ka tao si Saul ug Pablo. Ako pod, ang una yung description nako Silbert. Dayon pagkadako-dako nako gianggaan pag kog babi. Anaapod gali day upat day akong description. Nahinumdum day ko na day ko igagaw nga gitawag ko og Buddha. Kaya nga akong naong kuno sa na lingin, wala ko og Buddha ba. Unang gitawag ko og Buddha, upat day akong description. Pero ang nailado gyud ko ron sa radyo Veritas. Veritas gyud. Mao na nalimot ko no akong gisulti tulura day upat day akong description pero wa na ko maapil ng Buddha kay dili na siya sagad gi tawag. Ang gatawag gyud nako Buddha katong akong igagaw sa una. Wala na ron. Peace be upon him. Okay. So mao na. So mo na hinungdan. So mao ning unang standard reference nga mo pa matuod nga kining Katoliko tukod ni Kristo, no? Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Then lain pang standard reference. Ang Encyclopedia International, no? Encyclopedia International, Volume 15, no? Encyclopedia International, Volume 15, page 520. Giingon diri. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Kini both human and divine. So kini galing International Encyclopedia nituo ni sa gitudlo sa Katoliko nga si Kristo tao o Dios. Ingon man diri there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Sining reference, Encyclopedia International, Volume 15. Pero niadto dili pa biya ni gitawag og Roman Catholic Church sa diha sa Biblia. Kay ang description sa Biblia diha sa unang siglo, mga 45 AD pataas, mao pa nang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga santos o balaan o no Korinto 14:33, Iglesia sa mga hintil kay naapoy hintil na kabig, mga piniling katawhan o piniling nasod o unsa pa mga natawo pag-usab o born again. Pero usara na dili na lain-lain, dili na to daghanon ang pundok kay usara ka pundok gitukod ni Kristo. Lain-lain lang ang description. So mao na. Kining nagsulat pod aning kuan, Encyclopedia International, awahin naman po ni. Sa panahon naman ni na hulagway na ni adtong 1870, ato din ning isgutan, ato ning tagsa-on ron, kanus-aba ni na deklara ang iyang official descriptive name, kining Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ato nang isgutan karon. Unahon sa natog basa ning mga standard reference. So mao to no, ang Encyclopedia International Volume 15, ang Roman Catholic Church tukod ni Kristo. Then unsa na pod nga reference? Dire na pod ta sa The New Book of Knowledge. Ambot kong naapa ba mo ani? Kay karon god mag-research ta internet naman unya. Ang encyclopedia sa internet ambot og so, akong makita dihang common yun kanang Wikipedia. Bisag sa Wikipedia maklaro man ni nato. Galing lang sa Wikipedia ron agi aning nidaghan ning mga relihiyon, ilang gi-revise ng kung ilang ibutang gali nga si Kristo mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika, ilang gi-revise kay para kuno dili masuko ng ubang religion. Ilarang ingnon nga Catholic believes that the Roman Catholic Church, ang founder kuno si Kristo. Ilang butangan og Catholic believes. Parang dili pag kuno masakit ang ubang mga relihiyon ba kay og maingon galing sila gyud mismo may musulti, murag maingnon sila bias man mo.
Mo na nga ilang gamitan og pulong Catholic beliefs. Pero para nako, bisan pagbutang ng Catholic beliefs, tinuod man pod. Para nako, dili importante kinsa ang nagsulti. Ang importante dihag tinuod ba nang gisulti niya. Hinoon, sektaryan lang siya. Self-serving lang kay Katoliko ra man po'y gasulti. No? Pero sa ako na laging baruganan, Katoliko man ang gasultian na o dili na ko na importante. Bisan paglaing tao, bisan pag dili Katoliko musulti. Ang importante, tinuod ba na yang gisulti o dili, di ba? Kay dili man pod tanang sulti sa mga dili Katoliko, dili tinuod kay pananglit. Ang mga born again, nagtuo nga si Kristo Dios. Sakto man na. Dili ko mo ingon nga, di ko mo tuwa na, kay born again na sila, di na sila Katoliko. Depende sa ilang isulti. Kung musulti silang tinuod, atong tuhuan. Di ba? Ang Adventist po, tuo silang Trinity. Moingon ba ako nga, di ko mo tuwa na, kay Adventist may gisultihan na. Depende. Kung ang iyang isulti tinuod, nganong di ko natutuhuan, mo na nga kanang moingon sila nga, kanang sa Wikipedia, giingon man niya, Catholic believes. Bias na. Bahala nagtawgo ninyo nagbias basta tinuod. Di man na kumo sila mo'y gasulti, di na tinuod. So bias na ang ilang gisultig tinuod ba nagdili. No? Makatoliko man, maiglesia ni Kristo man, mamuslim man, bisan pag kinsa, dili importante kinsa ka. Ang importante, tinuod ba ng imong gisulti? Mao na ang atong katinawan ana. So basahon nato ning Roman Catholic Church about the Roman Catholic Church nga gisuwat diri sa The New Book of Knowledge Volume 16, page 287. Atong usbon ang laing standard reference, The New Book of Knowledge Volume 16, page 287. Mao niya ang atong mabasa. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. Sa Grolier, The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Akong usbon ha with emphasis, giingon dire. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Nung kanang nasa Book of Acts ba? Then, about 120 persons were gathered there. Katuning sa upper room dito sa Jerusalem nga nagkatapok sila mga Kristiyano. Katong naghulat sila sa Holy Spirit. No? Gingon diri, they were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church too. Ang gituhuan yun nga adlaw diin natukod yun o nahimugso ang iglesyang gitukod ni Kristo ni adtong Pentecostes katong pagpadala sa Espiritu Santo. Kay importante man gud ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang ingrediente o kana bang unsa ni mao ni siya ay importante nga bahin o importante nga sa may tawag na to ani pagkamao dili gali ni Diyos man importante ning sana pag-aari o saan Bisayaan ng pag-aari nabatunan kining Holy Spirit importante kaining nadawat o nabatunan sa simbahan. Kay kung wala goy Holy Spirit but pasabot walay blessing o walay mugiya sa simbahan. So dili kasaligan ang iglesia o simbahan kung walay Holy Spirit. Mao na nga sa pagtukod ni Kristo, future tense ang gigamit, tukuron ko ang akong iglesia. Kay ang pagkatukod gud sa iglesia inanay man. Ay nani man murag sa magtukod kag balay, di ba, gathering of materials, di ba?
hakot pa kag mga bato, balas. Then ang tuhuan gyud nga pagkatukod inig mahumana. Di ba? Ang iglesia po nagitukod ni Kristo ingon ana po dinahinay siya. Pero meron gid kader niya mga apostoles. Dayon ang pagka tuman gyud nga natibuok sa Pentecostes kay dili man na matawag og iglesyang tinuod kung walay Holy Spirit. Mao na, ang permero gipili niya mga apostol. Mao nang dayon iyang gipili si Pedro nga mahimong executive minister o prime minister o pope. So mao na dayon na kumpleto ni sa dihang napadala ang Espiritu Santo. Mao na nga sa Pentecostes gyud na ila nga natukod ang simbahan. Unya unsa man na? Unsa may giingon diri no? The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem. Kay dito man gyud sa Jerusalem nagsukod ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Naamo po na sa Biblia gani masabot sa Lucas 24:47. Lucas 24:47. Nga dito sa Jerusalem nagsugod. Dayon naabot sa Roma, naabot bagalay sa Espanya. Dayon niabot niya itong 1521 diri sa Pilipinas. Ang mga taga Espanya na may nakapadalag mga missionary. Kauban atong murag na apil manggalis Magilla na to, no? Itong usas leader po rito sa Espanya, no? So, mao na mga tinahod nga tingpaminaw. Dahil na ito ni argyo na ko anin. Ingon siya nga, dili man na mao nang gibutang sa New Book of Knowledge kay dili man na mabasa ng Roman Catholic Church. Natural kay pagsulat god aning kuan the book New Book of Knowledge, ang iglesyang gitukod ni Kristo na ilan na ining description na Roman Catholic Church. Mao na pud ni gibutang. Pero kung moadto tas Biblia, katong unang mga description mao tong giingon ni Pablo. Iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, piniling nasod o born again. O mao na iyang description. Pero nag-irog man gud ang simbahan. Dili man nimo na i-disregard ng iyang paglambo. Pero gud sa atong history ron, sa una walay radyo. Dili parisgutan ng radyo sa una sa Biblia. Pag abot sa naturon kina na may radyo na may TV, di hisgutan na po na natay Facebook, na natay internet, di hisgutan na po na nato. Pero sa una wala pa na hisgutin na kay away naman na nadugang na mga description na to. Ingon na no? Nainumdum na Curious Plaza, gipangutan ko nga asa man mabasa diya Veritas Roman Catholic Church. Ay basahan lagi ng history. Kay kana agong pagsulat anang New Book of Knowledge, Grolier International Encyclopedia, diri naman na dapit sa mga 1900 or 1800 ba, no? Nya anang higayuna kana namang mga description na ila ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao nang kana na po ilang ibutang. Dayon nahinumdum dai ko ato ning i-appeal, no? Nalimot ko 2006 man siguro to. Sa dito sa Tagbilaran, Bohol, na ay dakong debate na hitabo dito between Catholic Faith Defenders o Iglesia ni Cristo. Ang nibarog sa Iglesia ni Cristo, wa yung kumalimot si Ramil Parba, no, ilang debatista na sa Iglesia ni Cristo. Dayan ang nibarog sa Katoliko, sa CFD, ang atong higala, no, si Brother Wendell Talibong sa Osamis, announcer po na sa radyo sa DXDD. Banggiitan nga depensor Katoliko. Siya may niatubang sa debate dito sa Tagbilaran, Bohol, kung wa ko malimot 2006. Dayon atong hisgutan ang porsyon sa nahitabo sa debate. Na usa sa nahitabo dito sa debate mao ni si Ramil Parba sa cross examination pag humagbarog ni Brother Wendell, nangutana, usas pangutana ni Ramil Parba mao ni. Asa mabasa sa Biblia kanang description ba? O kanabang pangalang Iglesia Katolika Apostolika Romana.
asa mabasa ng mga deskripsyon na ba? Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nya, katong debatiha, ang gikasabutan ato, pwede mo gamit bisan unsa nga hubad sa Biblia. Okay, bisan gani ang Iglesia ni Cristo, nagamit man po og lain-laing hubad sa Biblia. Kita mo anang makigdebate ng mga Iglesia ni Cristo, di ba daghan kay reference, din daghan kay mga klase-klaseng hubad sa Biblia. Kana kay gikasabutan yun sa debate nga pwede mo gamit og lain-laing version sa Biblia kay wala man gud poy perfect nga translation sa Biblia. Wala perfect mo na nga mo gamit og lain-laing version kay kung dili kaayo klaro dito, dili kayo accurate, mo gamit og laing version. So mao na nga allowed ang paggamit bisan unsang hubad sa Biblia. So mao na ron nangutana si Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo, asa mabasa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Matay kay si Brad Wendell, kay naaman siya hubad sa Biblia nga katong confraternity, nga nalimot ko sa tong edisyon, nga mabasa yun na sa Mateo 16:18, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Gibasa to ni Brother Wendell. Unsay reaksyon ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo? Tampered na, gitampered kuno, gibutangan kuno dito kay naamon kuno sila confraternity nga wala to dili mabasa ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero si Wendell iya tong gigamit tong bersyon na nga iyang gigamit kay ang gikasabutan gud sa debate bisang unsang hubad. Na sa ubang hubad wala gyud ng Iglesia Katolika Apostolika Romana kay kanagong hubad sa Biblia duha ka klase. Literal o paraphrasing o kanang gitawag na tog dynamic. Kanang dynamic na translation sa Biblia allowed nang mupuno og mga pulong. Basta okay rapod, maayo rapod og katuhuan rapod. Mao na bisang mga iglesia ni Cristo mugamit na sila dynamic o paraphrasing kay mugamit manggali na sila the Living Bible. Nga kanang the Living Bible paraphrasing ra ba na gipang puno nga mga pulong diha napagaligi pang usab. So mao na. So si Wendell atong debatiha, pwede siya makagamit atong hubara. Although sa Griego, sa literal translation, wala gyud ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero sa dynamic translation, katong confraternity nga translation sa Biblia nga nalimot lang ko unsa tong edition. Katugong gigamit sa Iglesia ni Cristo nga ilang gipakita nga confraternity version, wala didto. Wala dito nang gipuno nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay katulaging hubad nga gigamit ni Wendell, lagmit Katoliko po ang gahubad ato. Nga iya yung giklaro dito ang description kay sa pag-translate niya ato, naa naman ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga description. Kay kanagong Iglesia Katolika Apostolika Romana nga description na nadeklara na niadtong Vatican Council 1870. Mao na nga ang simbahan nga gitukod ni Cristo ron, mao na ang description, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dayon, katong ga-translate atong gigamit ni Wendell nga Bible, nga confraternity, iyang gi-insert dito sa Mateo 16:18. Mao nang iyang gibasa to, kay ang gipangutanan ni Ramil, man siya, asa mabasa sa Biblia, Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, makagamit magbisag unsa nga bersyon. So, mo tong gikutlo ni Wendell tong translasyon na. Then, ingon sila, limbong, kuan ko no, kanang tampered kay sa ilang confraternity, wala man to. Liman ka? Si Wendell ilang pakasadon? Di Batista na si Wendell, then depensor Katoliko niya, iya lang pakauwawa ng Katoliko kung tampered tong Biblia nga iyang gigamit. Hilioy, naatay hubad no? Wala lang ko sa akong kaugalingon. Si Attorney Abbas atong kanang Mindanao kana bang founder sa CFD. Naagali siya hubad mabasa yun ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero sa literal translation, admitado ta nga wala na. Kay dynamic translation man na. Kay kana laging dynamic translation, allowed mo puno og pulong. Basta, dili lang po dautan ang gipuno, sakto ra pod. Unya kana agong Iglesia Katolika Apostolika Romana, kuha na siya, biblical na. Biblical na nga mga description. By the way, nganong butangan man og description o mga ilhanan?
Na sa Jeremias 31:21 nga butangan og ilhanan ang dalan. Nya kitsa man ang dalan diri sa Biblia sa atong pagtuo. Si Kristo mo ang dalan paingon sa Amahan. Unya kay ang iglesia gitawag man na ni Kristo o gitawag man na diya sa Biblia og lawas ni Kristo mao nang dalan pod ang iglesia. Nya na man na sa Buhat 24:14 nga ang iglesia gitawag og dalan. Di malas lang tong panahon sa una kay tawgon magbakak sa mga Hudiyo nga wala mahimong Kristiyano, wala madawat sa Christianity. Tawgon lang nilag bakak. Paras ra po doon, God. Kining simbahang Katoliko, daghan man mga mutawag anig bakak kuno ni, kay di kuno tinuod. Dili na ikatingala kay sa pagsugod-sugod pa sa simbahan gitukod ni Kristo, gitawag na nig bakak. Si Kristo gani, tawgon kuno giyawaan, naglapas sa adlaw pabahulay. Una na gali. Na mga akusasyon ana sa unas mga Hudyo. Mauna, nyaon say giingon sa Jeremias 31:21, butangan og mga ilhanan ang dalan. Importante ng ilhanan, dili ta magsalig og name tag, kay bisan kinsa pwede mo gamit og name tag. Pananglit ako, magtukod kog akong kaugalingong relihiyon, nganlan po nako og iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo ba? Kay naas Biblia. Karon, tungod ba kay angalan sa akong pondok naa sa Biblia, Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios, tinuod na niya akong pondok? Dili oy, ano man, kay kung magtukod kog ako, piki na bisan pag ngalan naa sa Biblia, ano man, wala ko'y katungod mo tukod og pondok o relihiyon. Only God, only Jesus Christ. So, wala ko'y katungod mo tukod og pondok. Then gamiton ako na ngalan sa Biblia, aron lang dunay mo tuon ako. Then aron pod madato po ko. Pras anang mga dato ron nga mga pundok rong dili Katoliko. Nga pangulitawhan galig mga politiko para makakuha og daghang buto. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, pasayloa ko ninyo, pero kinahanglan ako ning isulti. Kay doon na to'y komentarista nag-ingon nga kung dili kuno ta mobutyag kuno tinuod, mura ragi pasagda na to ang mga tao nga makabaton og impormasyon nga pagpasalaag makadaot. Mao na nga bisag sakitan mong maminaw, pasaylo ako, igor ako mga pasaylo. Mutuo mog sa dili kinahanglan isulti nako ni. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So, nganong gibutangan nag ilhanan kay mo'y instruction sa Biblia butangag ilhanan. O mao na nga kung moadto ta ni Pablo, wala dili noon to official kay wala man gi-official tong panahon ni Pablo ng description. Ang description o mga timaan nga gihulagway ni Pablo mao na Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa mga santos o balaan, Iglesia sa Tesalonica, Corinto, lain-lain. Pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo timan naay gahom sa pagdili og pagtugot, no? Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa idili nako sa langit, ang inyong itugot. Then kanus amang yun na gam-i gyud o natuman yun ang official descriptive name sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ni adtong Vatican Council 1870, no? Kabalo ang mga ministro sa iglesia ni Kristo ana kay ila manggali ng basa-basahon. Sa niadtong Vatican Council 1870 na kumplito ng descriptive nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mao na yung official description. Pero uban galing mga Katoliko dili nila i-appeal ng Roman kay medyo di sila ganahan ba kay mura ra kuno og nagsentro ra sa Roma. Pero okay ra gyapon ang ila lang isgutan kanang Catholic Church kay kana agong Roman awahin naman na dugang nga description. Pero ato sang isgutan nganong na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Una gyud hinay-hinay na siya. Dili na automatic nga na buo day ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Inanay na ang una ana kanang iyang pagkahuli dili na questionable kay naa sa 1 Corinto 14:33 gitawag yung santa o huli ang iglesia ni Pablo. Dayon kanang Catholic ato na nang naisgutan. Ang unang nigamit o niimbento ng description na si Obispo Ignacio, no? Niadtong 107 to 110 AD. Dayon kanang apostolic na deklara na una niadtong 325 sa Council of Nicaea.
Katong debate po nga nahitabo dito nga naamang ko to'y heretic nga si Pare Arius nga nagtudlo nga dili Diyos si Kristo. Murag si Felix Manalo ba? Then maayar ba mo debate? Then gikundi na tong pagtulon ni Arius. Gi-pronounce as dogma of faith, article of faith nga Diyos Kristo. Then dito po ni atong konsilyo na gipadayag ng usa sa description apostolic. Nya nanay basis sa Biblia po Episodos 20 nga ang iglesia ang unang mga sakop ani mga apostol. Munang gitawag og apostolic. Dayon kining pagtawag og Roman nahitabo ni niadtong 1545 dito sa Council of Trent. Nganong napuno ning timaan nga Roman. Agi sa kana bang sentro kay kung may gisgot galitag simbahan o pondok, naagyo na sentro. Bisan ng mga iglesia ni Kristo. Asa man ang sentro sa iglesia ni Kristo, naa diri sa Pilipinas, kay diri mo na nagsugod. Kung maato po ka sa Siniuba, ilang sentro Amerika, kay dito na nagsugod. Maato ka sa Adventist, o aghapon dito na nagsugod. Daghang mga religion nga nagsugod sa Amerika, mao nang tuapod ilang sentro. Unya, ang iglesyang gitukod ni Kristo, ang sentro, supposed to be Jerusalem, kaya dito man nagsugod. Di ba? Nasa Lucas 24:47, dito sa Jerusalem nagsugod ang iglesia. Mao na nga dito unta ang sentro, dili Pilipinas, dili Amerika. Pero kung maingon sila, Katoliko, Roma man sentro ana. Nganong na Roma, mo na ipangutana. Nganong na Roma tungod kay masabot diha sa Mateo 21:43, nag-ingon si Kristo nga ibalhin ko no. Ibalhin sa laing nasod o ibalhin sa laing lugar. Nya unsa man ang lugar gipasabot na sa buhat 2:39, layo kuno na, layo nga dapit, layo sa Jerusalem. Dayon ang mga tao nga namuyuan ng lugar mga hintil nasa buhat 22:21. Mutakdo gina sa Roma kay mga tao dito mga hintil man. Dayon nganong Roma gyud naasa buhat 23:11 giingna ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Tanawa, ang lugar nga giparalel sa Jerusalem Roma. So masabot nato nga Roma ang gipasabot ni Kristo sa Mateo 21:43 nga mabalhinan sa sentro sa iyang iglesia. Then natuman ba gina sa Roma? Basahan ninyo Roma 1 versikulo 6 hangtod sa 8. Roma 1:6-8 nga ang iglesia, milambo pag-ayo dito sa Roma. Sa to pa natuman, mao na nga ang sentro, Roma na. Mao nang gibutang sa iyang description, Roman. Mao na nga ang kumplito nga description ron sa iglesia, Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, niadtong 1870 na kumplito na. Natuman ng Jeremias 31:21 nga butangan og ilhanan o mga timaan ng dalan. Ang opisyal katong sa Vatican Council kay gi-opisyal man to, katong gisulti ni Pablo dili pa man to opisyal, lain mang description. Ang opisyal description awahin na. Ang ato na mga obispo may naghimo ana. Wa naman day igong panahon, by the way, na ako'y nadumduman pa gyud sa ancient medieval history. Mupamatuod pud ana ngano nga Roman kay giingon dito sa ancient medieval history. The church that's founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Nga dito kuno sa Roma, nagsugod ang madaogong pagkailap sa iglesia bisan sa dagko kaayong mga kakulian, katong mga pangluto sa mga paganong emperador. Okay, mga igsoon, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini ang inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dundoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Espiritu Ilumba, hangtod sunod higayon, ayo kalimti ang lamdag unya, alas 2:30. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.